Nga panon San Pablo, wala mo ang kuno Biblia. Wa ko may Biblia panon San Pablo, kuno mo ang kuno man. Kung way Katoliko, walay terminong Biblia. Kaya ang nagterminong Biblia, Katoliko man, kaya Protestante, 15th century rin na. Ang pangutana karon asa man ang Protestante sa paubo sa 15th century? Asa man mo? Mo lang mo. Wa pa gani ko magsugot. Mula na. Wala eh. Kung pa ito, sa kuhan pa hung-hung. Ito lang tayo. Patayin na ito, sa kawatuoran mag-histot na. Ayaw yung kalimting na itong Ginoo nisulod sa kasaysayan sa tao. Wala ba? Kung nga siya masulod sa kasaysayan, di sayot sa San Pablo. Sa Galacia 4:4, nga si Kristo ni subay sa tawhanong balaod. O manang gipasabot kasaysayan. So, dito ko yun ka. O na nga, kung saan ang yun mo nga, kung wagi Katoliko nga ningong ta-Biblia, wagi simbahan mo. Mr. Clean, no? Ha? Wala gisimbahan mo. Busa pasalamat, ika na ko iporsinto anang imo simbahan. Apa ni agad? Okay, sugod ko. Sano ni? So gusto magsugod, gusto na kong tubagon to pangutana, asa man tong nangutana ganina? Kung nasayod ba si si San Pedro dali ba? Ane. Sayod ba si Pedro nga siya gingalan siya papa ba si naghagok na to suganan sa pagkinatan. Sige brad kay Ratis, nagtuo ko nga anaan na kay gamay idea, pero mas mayo yun imong yun ang ibalik yung pangutana. Sige. So, ibalik ang pangutana kagalinga. Okay. Ang akong pangutana ito kaganiha, sigurado mo mali. So ako punta na katong sa salamat si Pastor Litong kinakengkes to siyang brochure. Siya nahimong ulo sa Jerusalem. Din ito panahon na naapod siya ako sa Pablo sa kasuguan. Magtutudlo niya si Gamaliel. O siya usa ka maglulutos. So, din karon ako punta ani. Katong dito sa Iglesia sa Jerusalem, si Pedro nahimong ulo sa Iglesia sa Jerusalem. Din ang katong dito sa gigwasan ni Martin Luther nga ang simbahang Romano Katoliko, mo na ako punta na din ha. So dito sa Jerusalem, dito ba nagsugod nga si Pedro pagkatawgon siya o Santo Papa dito sa Roma. Nabay record sa Biblia nga kay dito sa Iglesia sa panahon ni Luther kita na may Santo Papa dito yung igulaan. So mali ako punta na dito sa Jerusalem si Pedro nabay record dito nga nangalan siya nga niala nga ngalan nga Santo Papa sa Jerusalem. Basta gani tanong to balik atong gitawag nga na pangutana na itong buhaton na mubalik tas kasaysayan. Okay? Muna gingon ba mora na ang pangutana si Rizal nasayod ba siyang ikipuklaman sa Pilipinong bayan nasayod ba siya sa tuldo silingan natin yung pangutana silingan ha? Si Bonifacio nasayod to siya nga buhatan siya kalarawan Lord muna mingan sila kini pabor gini semua kaya nagbutbuot maghihimo niyong Santo Papa wam sayaw okay at doon tubago no sayaw tagaan na to sayo no salamat kay Brad din mong pangutanan okay usata mo ingon ug usa ka termino kailangan masabtan na to asa gikan no ang pulong papa dili man na usos panahon sa apostoles busa kumutan ka panahon sa apostoles layo ra kayo nga pakasabot ang termino nila kanito anciano kuha mo presbytero in Greek. Kaya ang terminong Santo Papa 400 century panahon ni Gregory I. Pero pantay pa kayo ang
Pedro, ang trabaho sa Santo Papa, ang trabaho sa Ansyano, man ang trabaho ni Pedro. Buha wala. Sabtan? Unya, nganong mingon tagdama, kikitulog yun na ni Kristo. Pedro, gigugma mo ba ako? Labaw ni ining isda nga imong panagat. Ingon si Pedro, katulog yun lagi, ibalik. Yes, Lord. Pakan-a ang akong mga karnero. Bantayin ang akong mga karnero. Pangutana, na karnerohan sa Kristo? Wala. Wala nga nung isulti man siya niya. Kailangan sabto na po. Nga buti pa sabot diya sa biblical theology karnero, mubalik ka sa karaang tugon sa Salmo 59:13. Ang mga tao mo'y karnero sa imong sibsibanan. Mga tao diya ay pakanon bantayan. Di ba trabaho na Santo Papa? Pakanon ang galak? Tama dili. Tingnan lang Santo Papa sa bagong termino. Ansyano sa bago sa karaan na termino. Presbytero o bishop sa karaan na termino sa Greek. Kailangan sabton siya. Dili kay mangutana ka, wala ka sabot. Ha? Mabita na ang trabaho mo ni Pedro. Mamulang trabaho sa Santo Papa. Mabita na ingon si Pedro sa 1 Pedro 5:1. Ako isig ninyo ka-ansyano sa laing termino. Ako isig ninyo ka-obispo sa laing termino. Ako isig ninyo ka-pangulo sa laing termino. Daghang termino. Pangulo si Pedro. Kaya nga naman, ang atong timbahan, kanang bishop, muna'y pinakataas na pangulo. Ang Santo Papa, muna'y gitawag na ito, pangulo sa tanang pangulo. Muna'y gitawag first among equal. Kasaba, parang imong pangutana kung ginganlan ba? Wow! Kaya ang termino nila kaniya, ito dili man Papa tawagin. Kaya panahon naman sa mga gitawag Romanhon, ang word nga Papa, nga pero ang trabaho sa Papa, munang mga ansyano. Sabtan! Sama na yung panalitan, osbo na to, ang gining gitawag termino sauna, kabisa di barangay. Karong gitawag siya kapitan, di na ito mao. Makaw naman gyapon trabaho, kapitan. Tama dili. Tama. Kanya ito gingan na kasyano, karong gingan na Papa, di ito mao. Kaya Papa na. Nakasabot mo di ka. Nasabtan na? Katoliko na. Iba nasabtan mo. Panulito. Pastolito. Nga kanang giingon yung langita kag gigatawag sa wasa nga Papa. Gitawag siya pangulo o ansyano. Pero mao na trabaho sa Papa karon. So dapat bantayan ang mga termino. Aron dili ta mahimong elementary na kayo ba? Di ba? Ano, kasampot na ni. Murhati kan makatolikos mo. Alam ni Kawaya, brad. Ito niyo, ha? Hapo-hapa ganun ang likod. Magabaan ka, mahimok kang katoliko. Sige, brad, paluha pangutana. So, ang akong gihisgutan niya at Biblia, way problema ansyano. Ansyano. Sige mo po. Biblia na siya. Okay, pulong sa Papa, wala ginasa Biblia dito sa Jerusalem. Tumaw na akong magpasabot. Now, karon, ang imong ginala na sa Biblia. Gahay, Pascual. So, karon, naamay di Apostol Pablo, nag-iyon siya dito sa Gracia 1:8, bisan pa kami malulunda sa langit, magawali kanyo maayong balita nga supak sa among giwali. Unay mo. Unya, di mo po siya sa langit. Kawang lamang yung pagsimba kanako, sanglit sa yung pagpanudlo, ipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. So ang pulong Santo Papa na at Biblia o iya sa tao. Di ba nagsugod na sa simbahan Katoliko? So nagpasabot na igo mo sa Marcos 7:7.
Tana pamangkan, ya paghuman imo ning ikundina. Mali. Kaya muwis di man mo kundina dayon trial pa man. Nangutana pagani ka kung guilty ba kung dili paghuman ingon di kag malita. Ay na lang pangutana, so hukmi na lang dito. So, pinanggaw na ito isoon, okay ra, no? Ang atong amigo, uyon siya nga anciano. Kaya naman sa Biblia. Pero ingon ni mo, Papa, bisag maunay trabaho sa anciano, dili siya. Kaya itong tao. Nga dili ka ni butangan ni mo gatas, ang kanang butilya nga gatas sa bata, ibutang sa way nga, di gisam to ang gatas, ha? Butang ni ko yan! Para mahimo ng tuhuan akong gatas. Inana yung dagan sa pangunahunan. Yung saan tama na. Presohon tala. Yung anak, magyod na ang diharam din sa kutid. Ha? Muna nga daghan Katoliko masalaang gumikan sa kanabitang laylahi ulay giya ba, no? Mabitang Katoliko bago ta magsugod jud ta kaning bitaw logic, no? Logic ba? The science of correct thinking and reasoning. Bisan mingon ko ansyano, dawaton ko na. Bisan mingon ko bishop, dawaton ko na. Bisan mingon ko papa, dawaton ko na. Kaysa katarungan, maulang ang trabaho. Marugyaton ang trabaho. Tama? Sama sa giingon nga, kabisa di barangay. Di din ako dawaton ang barangay captain. Kay kabisa na barangay lang ko. Namaura man na, captain, manggihapon na. Ang trabaho ng kabisa di barangay, kagang hindi ha, muna ang trabaho sa kapitan, karon di usab lang na. Nga, hindi ka mo adapt niya ng mga termino ba? Nga nag-adapt ang yun nga atong mga lingwahe. Ang importante, Brad, mo nag-iingon, listo magagamit ang filosofi, no? Pero mo nag-iingon sa alang ninyo, dara. Mo nag-itawag, understand what is external and internal. What is eternal, what is external and what is essential. Hindi na kasabot. Kaya kung Katoliko na siya, kasabot na. Labi na magduluo na ako niyang susunod. Tuluan man ako na. O, diara, ano makasabot siya? Kaya lison kayo dalot na. What is external and what is essential? Unsa may pasabot niya ni? Example, liso sumangga. Ang liso sumangga, itanong na nimo, mahimo mo lang punuan, tama dili? Nakita pa ba nimong liso? Wala na. Ang imo makita punuan. Pagdako niya na naisanga, na naibunga. Nakita pa ba nimo nga nagpabiling liso? So, kaya wadi naman liso, di na ka matuog liso na. Amo na yung dagan sa ulo. Ano man, tungod kay ang external lang iyang nakita, but ang essential wala. Nagpabiling ako ng mangga, mo na essential. Bisag na usap na siya ang termino, mao gihapon na Pangulo, mao ng Santo Papa. Amen. Ano natin? Okay, tayo. What is essential and what is external? Ang external, mausap pa na siya, panamitan kita. Siya, si Brad. Pagsukol ba sa iyang tiyan, na ba na'y buhok na? Wala. Tama din eh. Na ba na'y kuko? Wala. Pero nag-develop sa external eh. Tama din eh. Pagkawas siya, na na'y tiyan, na na'y buhok, na na'y mata. Tama. Pero nausaba siya, nagigandag tao. Wala. Bisag wa pa siya mata kanito, bisag wa pa siya kining gitawag buhok. Tao siya sa tiyan siya inginan, tama dili? Tama. Ang magmingon sa punggol no. Bona diha. Bisag gandan pa galing mo presbutero, gandan pa nimo lagansyano. Mao na ang tawag Santo Papa ang iyang trabaho. Pag-alagad o pagsigbi sa simbahan ng ito ko ni Cristo. Mao San Juan 21:15-17. Pedro, pakana, bantayi ang akong simbahan. Mao ang termino karon. Unya kay mingong kong simbahan niya ang gigamit ni Kristo, pakana akong karnero. Karnero gyud ang imong gustong isabtan. Kay karnero magigingon ni Kristo. Pangutana, nabi karnero si Kristo nga lagari mo tayong trabaho. Sakto ni mo. Mo na dapat mainat gamay brad.
Okay? Muingat ka gamay nga kapag imong karnero dili sabton literal nga kanang karnero diha nga mananap kundi simbahan ang bot pasabot niya. Nga mao nang trabaho sa Santo Papa, pagbantay sa karnero sa katawhan sa tibuok kalibutan. I hope nga nakasabot ka kaniyang o iyamo ng kagamay mo padayon na ko wa pa ko magsugod.